auxiliaries o lumilibog sa atong parokya mga kapilya, iyon man sa atong gagmay katiligman na simbahan, sa mga kadagbuan sa lungsod, sa mga kaparian nato na nanimuha, nanigkamot sa pag-anhi kaliwala sa niining maong Domingo na panahon. Sa mga parokyano, mga bisita, mga mamistahay, kanang tanan, may butang malipay ng pista. Viva San Isidro Labrador! Viva! Mamistahay. Makainundong ko sa iinan ako sa mga taga-kuko nga kanang pulong mamistahay, makmis, tamis, maayo, nindot, habis, nga nagpasabot, good. And what is good? Diha sa pista. Adunay mga duwa ka kasaulugan na ato karon nga ihimo ang tibuok simbahan nagasaulog sa pagsaka sa langit. Kung sa English sa pagsaka sa langit, dito, kaganihan inon ko, pagsaka sa langit sa Ginoo for Ascension Sunday, the Ascension of the Lord, ang pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit. O kita nini, isip parokya, ato po nga isaulo, ang kapistahan ni San Isidro Labrador, o sa kamaguumang, o sa kamamumuo. Pero ngayon ko, mas masabtan nato ang atong kasaulugan sa pista kung atong masabtan kining atong pagsaulog sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Matag Domingo, atong ipadayag ang atong pagtuo, ang atong kredo. Diha sa atong kredo, may dayon ta sa ikatulong kaadlaw na banhaw siya ang matuman ang kasulatan o misunod, misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Ama. Misaka sa langit aron o diha ingon sa gitawa galingkod sa tuo sa Ama. Kini nga kamatuoran sa atong kredo, nagatugan ka nato sa kadaugan ni Jesucristo o padulungan sa kada Kristiyano. So the ascension of the Lord shows us the victory that Jesus has achieved for us and our destiny. Nga ang langit mo'y atong padulungan. Dili iya kita sa kalibutan, dili kita iya sa lawas, dili kita iya sa atong kalampusan, o bisan pa man sa atong kapakyasan. Iya kita sa Ginoo. Mga diha sa atong Ebanghelyo karon, atong madumog kini mga tulo ka mga dakong kamatuoran nga gihisgutan. Dili o sa kadramatiko nga matawag nato nga imi sa pagsaka nga gihisgutan sa unang pagbasa ang pagkayap sa Ginoo. Pero sa atong Ebanghelyo, diha sa atong Ebanghelyo ang napulog o sa katinun-an miadto sa Galilea sa bungtod nga paadtuan ni Hesus ug sila giingnan. Unsay unang giingon ni Hesus? Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. O kakikaduha, mingon na sa katinunan, busa, paglakaw kabo, ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, ug bunyagi sila sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug ang ikatulo, mingon na siya, ako, hinumdumi, ako, mag-uban kaninyo, kanunay sa katapusan sa kalibutan. Una, gihatag ka na ang tanang gahom sa langit o sa lupa. Busa ang pagsaka sa langit sa Ginoo, mao ang kalaugan ni Jesucristo. Dili lamang mahitungod ni ay kini sa pagbiyak ni Jesus,
sa kalibutan o sa iyang kalibutan nga kahitang. The ascension of the Lord does not only shows His departure on His earthly life, of His earthly state, pero hindi ay mahitungod sa iyang kadaugan, mahitungod sa iyang paghari, maugani ang pagsaka sa langit. Sa panahon karon nga naiguban sa mga kanasuran, kagubot sa politika, korupsyon sa mga pangadamhanan, fake news sa social media, nga gusto po natin i-share kay pabor sa atong pagtuo, o walay kasiguruhan, ang pagsaka sa langit ni Jesus, nagapanilumdum ka nato, nga dili ang dautan ang udao sa katapusan. Dili ang dautan. Si Kristo ang maghari. Ang guma o ang kamatuoran sa Diyos, mao gihapon ang mudao. Kini usab nga mensahe, makita nato sa kinabuhi ni San Isidro. Si San Isidro ato nahibawan usa ka kabos, dili edukado, dili bantugan sa mata sa kalibutan. Pero sa panahon siya iproklama ang Santos, kinsay ang uban, Ignatius of Loyola, Francis Xavier, mga founders sa itawag inila na congregation sa kalibutan, kanang mga Hiswita, kanang mga tatiya o nagdumalag sa simbahan na Ateneo o nangalan, ila na. St. Teresa sa Avila, Carmelites, Teresa. Pero ang uban nila, mag-uuma. Dili bantugan, dili nila sa kalibutan, pero diha sa San Isidro, o sa lamang kaordinaryong mag-uuma, o dili gamit tag-iya sa iyang utang titigan. Apan, ang Diyos, matawag nato, apan siya rin bantugan diha sa Diyos, tungod sa iyang pagtuo, tungod sa iyang kakugi, pagkamatinunanon o pagkinabuhi sa pagpampo. Mao kani ang pagkabantugan ni Jesucristo. Dili man sa tawhanong sugdanan, apan diha ay sa Ginoo nga diha sa iyang ordinaryo nga buhat, iyang giubanan sa pagtuo, pag-ampo o pag-alaga. Sayang kita karon ini panahon na ang kakapoy sa pag-uma. Nga bisan kita gani dagway nga mag-uuma, kung doon na pa'y laking chance na trabaho, di kita mabalik sa pag-uma. Kaya inyong mga anak, kita nga mga mag-uuma, kaya inyong mga anak ngayon di pa eskwela, bumalik, papagod ng umali, iputan. Gasto pag-eskwela, din balik lagi ang pag-uuma. Pero, muna ang natatawanan nga pinuha, nga gusto kita nga mag-uswa diha sa ato usap nga kinabuhi o panginabuhi. Pero, maunsa man nga nato karon nga kinabuhi o panginabuhi, mag-uuma man kita, negosyante man kita, empleyado man kita, si San Isidro nagapahinugdog ka nato, nga ni anang trabaho na atong gihimo uban sa pagkamatinunanon o pag-ampo na higong kiningdanan sa kinabuhing balaan. Ang iyang kinabuhi nagpapatuod nga ang tao nga matinunanon bisan ay sa damay mga buhat adunay luna sa kasing-kasing sa Diyos. Busa, niya nang tinuha na kita mong uswa, niya nang tinuha sa paglambo atong hinumduman nga sama ni San Isidro. Ano naging panahon sa pagpaabot? Ano naging panahon? We have to wait. We have to be patient.
na ba kita kasinatian na tumulong kay gusto kitang dali na asinso? Dali na po kayo tagturo sa musa ng mga haydo nga magdadali nga kita magportahan. Does it bring a merit to us? Tinuod, no? Siguro ang uban, nakadawat, nga nahimong, no? Nakadawat sa sobra sa ilang itawag na gihatan. Pero kung kita nga naasawahin, motoin sila, ang gaunan naka-high pero ang uban sa katapusan nag-hinax. Ditaw. Kinahanglan na sa kita sensitibo niya, mamita na naninuhan lagi kita kaya gusto kitang muuswa. Pero mo din sa kinapagpahinumdum ka na ito. Dili lang ka na ang mga korupsyon ng mga paghitabo kaya sa pangangamanan uban pa. Tungkol kay gusto kitang maansin sa pagdali, dili ta gusto o bukat ng mga trabaho. Kung mao kani ang mentalidad karon sa itawag nato ayuda, wala malipay ta na ay ayuda sa tinukuray kayo nga manginahanglan sa mga ayuda, pero hinay-hinay ang ato po nga pagsagot. Malipay ta na ay ayuda pero dili ta gusto pagtrabahoon. Motong dunay mga gitawag natong suporta unta sa gobyerno, pero ang nahitabo minalakan nato sa gitawag katapor. Wa nay manlampas. Wa nay manlampas. Kaya na nay madawat mapurpi sa gobyerno. So atong hinduman kini. O nianang kinabuhi ni San Isidro na bisan di ay unsa atong tinguha na atong ay patulungan ng Senyor, ang atong pagpaabot ang atong nga ginawa o pagkugi. So, mauto nga ang pagsama sa langit sa Ginoo usa na ay kadaugan ni Jesucristo o nagpahinumdum sa atong padulungan na mao ang langit. Munang tinguhan nato sa gitawag pag-asinso, dili unta ay ta makalimot unsa ang para sa tao o unsa po ang para sa Ginoo. Ang ikaduha, ang pagsama sa langit sa Ginoo nagpahinumdum ka nato sa atong misyon. Isip mga binunyagan. Munang miingon siya, panglakaw ka mo, ganito sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Kung himuan sila na atong pinunan, pupunyagi sila sa ngalan sa Mahal sa Anak o Espiritu Santo. Ang simbahan, kita, nakatawan, kita ang mga binunyagan, usa ka magpapanaw o magsasaya. We are pilgrims and we are also preachers of the good news. Magpapanaw, magsasaya. Gipadala kita katlo sa kalibutan aron mahimong saksi sa maayong balita. Nagpasadon nga kita nga mga binunyagan, dili lang ka ng dawat limpyo nga pagkabinunyagan. Ngayon nabunyagan ka ron, sunod na pagkita sa simbahan, kanan na po nga, siguro magpakumpirma. Sunod na pong pagkumpirma, sunod pagpakita sa simbahan, kasal na. Kabahin dahil kita sa kinabuhi sa simbahan. Ang atong matag Domingo na simba, uban pa mga liho, uban sa gugma. Mga sa San Isidro, atong sa iyang kinabuhi, wala siya magwali, dili siya balik. Wala siya magwali, pinaagi sa datong pulong. Pero kung sa man niya pagwali, ang ayong balita, pinaagi sa iya, kinabuhi. Ang iyang kinabuhi, ang iyang kaayon ato sa mga kapos, pagtabang sa iyang silingan, pagkamatinunanon sa trabaho, nahimong usa ka pagwali.
nahimong usa ka pagsaksi sa maayong balita. Busa, kada di ay maayo natong mga buhat ug liho, uban sa pagtuo, usa day kanang kapagsanyaw. Kamo nga ginikanan nga naninguha, nga mahimo kamong responsable nga mga ginikanan nato sa inyong anak. Sa pagdala nila sa pagtuo, sa pagdala kanila nga mahimong responsable diha sa katiliban, usa kini kapagsanyaw. Dili gasangyaw pinaagi sa pulong, pero pwede niya sa buhat. Mao gani ang kinabuhi sa pagsangyaw ni San Isidro. Ang iyang pagsangyaw, dili gamit ang microphone, gamit ang pala. Matawag niya ito. Kung sa iyang gamit sa trabaho, nga gihimo niya uban sa gugma o pagtuo. Busa ko sa kanang misyon sa pamilya, sa uma, sa opisina, sa negosyo, na atong ihimo uban sa katarong ug makiangayon, sa eskwelahan, bisan sa social media, mahimo kitang saksi ni Kristo. Mahimo kitang magsangyaw sa mayong balita. Pinaagi sa pagkamatinud-anon. Diha sa pamilya, pagkamaunomon. Sa usag-usa, isimbana o kasawa. Pagdikay sa limbong o korupsyon. Dapat sa naginahanglan. Pag-atimanan sa kinaiyahan. Mao gani ang pagsangyaw na ato usab nga batunan. Ang kalibutan na hinahanglan dili lamang ang mga tao di ay nga maalamon. Ang kalibutan dili lang ang hinahanglan ang mga tao nga mga bright. Maayo kayo imuyaw usulti. Ang kalibutan na hinahanglan usab ay mga tao simple, yano, matinud-anon, o dunay kasing-kasing, alang sa Diyos, o alang sa isikatan.